I was before I let him through. If he did all this for me, I know that he can do it all for you. Ania ang tulumanon pagpamalandong sa kabuntagon kauban ni Pastor Alger Johan Ravelo. Live sa Yoke FM, Advent Radio, Care FM, Friend FM, alas 5:30 hangtod sa alas 6 sa buntag. Pagpamalandong sa kabuntagon. Welcome na sa atong tulumanon mga kamaglaom pagpamalandong sa kabuntagon ng atong kauban karon nato ang nilang Pastor Alger Johan Ravelo, no, gikan sa California. Sa dili pa nato ihatag kaniyang ang usa ka mensahe sa pulong sa Ginoo mga kapaglaom ato sang ihatag nga usa ka awit gikan sa Naval Church, ang awit nga Victory in Jesus. Stand by. Story, how a Savior came from glory, how He gave His life on Calvary to save a wretch like me. I heard about His groaning, all His precious blood's atoning. Then I repented of my sins and won the victory. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. He loved me ere I knew Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory beneath the cleansing flood. I heard about His healing, of His cleansing power revealing, how He made the lame to walk again and caused the blind to see. And then I cried, dear Jesus, come and heal my broken spirit. And somehow Jesus came and brought to me a victory. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. He loved me ere I knew Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory beneath the cleansing flood. Oh, victory in Jesus, my Savior forever. He sought me and bought me with His redeeming blood. He loved me ere I knew Him, and all my love is to Him. He plunged me to victory beneath the cleansing flood.
Kaya kung nga tanas pagdukos ng mga ulo, mag-aampo. Tadalay ko na mga Dios nintak naa sa kabuntagon. Kami usab magpamati sa imong mga pulong gikan sa imong sa kalagad Pastor Ravelo ni inintak naa. Ikaw kunsad sa malang espiritu kaniya o Dios aron sa gihapon siya magasulti dili siya kugaling kun dili pinaagi kanimo ug kami nga tanan mga busog sa mga mensahe sa pagkaon espirituhanon nga diin o Dios makatabang ka namo paglahutay hantod sa imong pagpadayag. Salamat sa pagtubag sa imong pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Pastor, maayo nga buntag ug may hapon. Welcome. Maayong buntag, maayong buntag dong. Maayong buntag usab kang Igsoon Carillo. Murag mo luparay na yung imong mga bata, Brad. Ay, excited na kayo, Pastor. Excited na kayo, sir. Excited na kayo. Dako po natong kalipay nga taliwala nining mga panghitabo sa kalibutan doon naghihapoy-gihatag ang higayon ng Ginoo nga magkahiyo sa kita. Ako sa mga gidada ang pangumusta gikan sa atong mga pastor sa North American Division nga naa sa Kentucky karon tungod sa pinasahi kayo nga meeting, not called meeting sa tanang mga pastor sa North American Division, tulo ka adlaw nga pagtigom uban sa tanan nga membro sa Panimalay. Ug bisan pa gani si Pastor Sakay ato dito karon apan ako wala mo adto tungod kay 2 days ago ang akong asawa tested positive sa COVID o ang nahitabo na-expose ko sa iya, so to be safe wala na lang sad ko moadto og ikaduha dili po ko makaadto o dili po ko gusto nga moadto tungod kay it was a family convention unya di po tingali nindo tan-awon nga ako rang usa dito busa mga kaigsunan dalay ko ng Ginoo sa makausap pa ako lang pahibalong tahom kayo nga pamalandungon kung dili tingali tungod nining COVID-19 ikaw karon kung asa ka man nagapatalinghog nini dili makamatagan og bag-o nga paagi nga imong makapatalinghugan ang pulong sa Dios. Mga kaigsunan ang atong mensahe karon ang atong pamalandungon mahitungod ni atong kinabuhi nga matud pa nila usa ka magsusulat, every life is a journey. Ang matag kinabuhi usa ka biyahe. Dili na destinasyon mga kaigsunan apan hiingon dinhi ikaw nga nagpatalinghog kanako karon remember na ako nagatuo og bisan pa ang kinabuhi nagatudlo gayon nga ang atong kinabuhi dili usa ka destinasyon apan ang atong kinabuhi usa ka biyahe o journey. Og ang journey igsoon magmulampuson dili na tungod kay nakaabot sa atong destinasyon or maulang nga atong hatagan sa tibuok nga pagpanglantaw ang atong destinasyon apan ato usab bantayan nga bahin sa atong pagbiyahe madala po nato ang kaigo nga mga kinahanglanon o the right gear, the right things to bring for our journey. So parihara na nga mo adto kag bakasyon ka og Alaska bantay gyud nga magdala kag para pangtugnaw. Kay kung mo journey kag Alaska unya wa kay pangtugnaw, di gid ka ma-enjoy. Muna mga kaigsunan karong kauntagon, pamalandungon nato, doon na lang ko ibutang repito kay ibutang nato as tong backpack when we journey. Okay? Siguro masulti ko ang Ginoo mga kaigsunan dunay gayud plano sa matag usa ka kinabuhi. Busa ako lamang hatagan o pagtagad ang atong desisyon sumala diha sa plano sa Ginoo. In other words, mga kaigsunan, there is always God's will, there is always God's plan for our life. Doon nagyoy plano, doon ay kabubuto ng Ginoo sa atong kinabuhi, apan dili niya pugson pinaagi sa pag-usab o pinaagi sa pagpugos kanato ng atong desisyon uyon sa iyang plano. He will never do that. Di gina niya himuon igsoon nga kita iyang pugson ng ato ang desisyon mahiuyon sa iyang plano. In other words, we can either refuse or we can agree to allow His plan to work out in our lives. Number one, mga kaigsonan, atong og akong pamalandungon karong kamuntagon.
nga ibutang yun nato sa ato o ay usa ka butang nga importante nga dad-o nato sa atong pagbiyahe mga kaigsunan, mao gayud ang kalinaw. Naagyud tay kalinaw nga ibutang sa ato. Unsa man ning kalinaw mga kaigsunan? Kalinaw dili na igsoon is not the absence of trouble. Kanang kalinaw igsoon di na pasabot nga linaw gani way samok, no. Ang kalinaw mga kaigsunan is the presence of Christ. Okay? Ang tinud-anay gyud nga kalinaw mga kaigsunan dili tungod kay wa kagibagyo. Apan si Kristo anaa sa imong bagyo. Ang tinuod-anay nga kalinaw mga kaigsunan wala nagpasabot nga ang Ginoo ikaw walay kaguol. Ang tinuod-anay nga kalinaw mga kaigsunan duna ikaw kaguol apan si Kristo kauban nimo sa imong kaguol. Mao na nagingon siya dinhi igsoon sa Juan 14 bersikulo 27, nagingon siya, ayaw kamo kaguol ug ayaw kamo kahadlok. Tungod kay ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw mao ang ihatag ko kaninyo. Mga kaigsunan. These are not, dili ni sayon nga mga pulong mga kaigsunan. Mauni gayud ang muhatag na itong kasiguruhan igsoon nga ang kalinaw sa Ginoo nga iyang ihatag ka na to, mao gayud ang atong gikinahanglan. Ingon sa ayaw kamo kaguol o ayaw kamo kaduk tungod kay ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Inanos mga kaigsunan, ang kalinaw igsoon muwala sa atong kahadlok, muwala sa atong kaguol o ang iyang kalinaw mao gayud ang iyang ihatag kanato. Dili kini, matod nagpadayon sa dinhi, dili kini sama sa kalinaw nga ihatag o gihatag sa kalibutan. Akong gitun-an mga kaigsunan, unsa maning kalinaw nga gihatag gingon sa Ginoo. Igsuon sa mo na balik ta sa context ha. Di ko mulukso og lain nga mga teksto mga kaigsunan. Muadto ta sa context, ang konteksto mga kaigsunan ug unsa nga kalinaw ang gipasabot ni Ginoong Hesus dinhi niining iyang gingon nga kalinaw nga iyang ihatag kanato sa Juan 14:27 mga kaigsunan, ang mao nga kalinaw mao ang presensya sa balang espiritu ug ang balang espiritu mga kaigsunan ug akong mga unsa na gitawag nato kapaglaom ya. Mga kapaglaom, ang kalinaw nga ihatag sa Ginoo, dili kalinaw tungod kay walay kaguol, walay kasamok, apan ang kalinaw, presensya sa balang espiritu nga mao ang nagrepresentar sa presensya ni Kristo sa atong kinabuhi. That's number one. Butang ginas bagig soon, kanang gitawag kalinaw nga wala gihatag sa kalibutan. Kay usahay uban mga kaigsunan, ang kalinaw, it depends on the surroundings. Nindot gani ang community, maayo gani ang mga silingan, maayo gani ang panahon. It depends on the weather. Panahon, klima. May ganing klima, way bagyo, perting linawa. Mga kaigsunan, no? It is not the picture of truth. Dili na makoy tinud-anay nga kalinaw. And that makes a difference. Maunay kadako ang kalainan mga kaigsunan kung kita og ang atong kalinaw na adiha sa pulong sa Ginoo nga naghatag ka sa kamaturan nga ang iyang kalinaw igsoon presensya sa balang espiritu dinhi sa atong kinabuhi nga mao ang nagrepresentar sa iyang presensya dinhi kanato. Number 2. Sa atong panaw mga kaigsunan, put always premium, tagaig priority igsoon. Batay, health. Maayong panglawas. Daghan ka na to mga kaigsuunan, take our health for granted until something life-changing happens. Mura bito ang entitlement ba? Amay magyuguglawas. So, usay, magpasagda na to or we take it for granted. Hangtod ganunay, something life-changing happens. That's, pastilan, wa man ko magtanaw, nasubrahan naman day nako ni akong gibuhat ug mauna nagluya ang imong panglawas. Mga kaigsunan, ibutang gyud sa atong bag kanang gitawag og health. Bantayan yun na nato mga kaigsunan. Focus on your health and remember to practice self-care.
bantayan nato atong kaugalingon bantayin nimo nato, bantayan nato ang atong mga maayong panglawas. Dili lang na physical igsoon, mental. Hangtod na atong mga kahuna-huna. Mao na mga kaigsunan sa Pilipos 4, versikulo 8, nag-ingon si San Pablo mga kaigsunan. Finally, brethren, sa katapusan mga igsuonan, unsang mga butang ang tinuod? Whatsoever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, unsang mga butang nga putli, unsang butang nga mga matahom, unsang nga mga butang ang maayo paminawon, if there is any virtue, and if there is anything praiseworthy, meditate on these things. Mga kaigsunan, wait, ha? Bantay ni. Health is not only achieved by exercise. Health is achieved by meditating on what is beautiful, unsa butang nga mga maayo, unsa butang nga mga matahom, unsa butang nga putli. In other words, mga kaigsunan, akong dad-on sa tagsa-tagsa na ito kapunahuna. Na health is achieved not only physically, but mentally and above all, spiritually as well. Munang giingon sa Biblia igsoon, unsa nga ni nga butang maayo. We should be quick, dali gyud ta igsoon magpamalandong o mga butang basta maayo. Naa gani di maayo mga kaigsunan, dili nato na himuon nga maoy dako. Ana bitaw quick to report mo ingon nita, uy mo ni ako nadunggan. Ang ato pag yung dali kayong ibalita igsoon kadto pag yung dili mga maayong butang. Okay? Ikaduha na ha, ikatulo, pitura man ni igsoon. Ako gining budget nga sakto gyud sa atong oras ba. Ako gining budget ni. Ang ikatulo ba igsoon magbitawag na to, put in your backpack. Ibutang sa imong backpack igsoon kanang pamilya ug ang mga higala. What is family and friendship? Ang pasabot ani igsoon, ibutang yun og premium o hatagi yung importansya ang atong relasyon. Okay? Relationships does not happen overnight. Huh? Ang relasyon di na may tabo overnight. Bisan pa gani ng mga mag-asawa na dugay na 50 na nakatuig, magsige gyapon na sila, nagyapon na sila adjustment. Kaya nga naman, relationship does not happen overnight. Muna doon na yung sa kabata ba, Pastor Dong, ipangutanan niya papa nga pa. Pila yung gasto ka, aning magminyo ba? Pila may yung gasto pa magminyo? Kung pananglitan magminyo ko. Ikaw pa, pila may mong gasto? Ingon ang amahan, ambot lang pila kong gasto, pero hangtod karon nagsige pa man kong gasto. Inatin mo mga kaigsunan. Remember this. Put in your bag family and friendship with an investment. Doon na yung kay gigasto. Nag-invest kita. They are because they are truly the things that make our lives richer and more complete. We must prioritize. Tagaan nyo itong higayon mga kaigsunan. Ang atong pamilya. We must prioritize. Mga kaigsunan, sad to say, usay mo na fault sa mga magbubuhat. Usahay na mo na fault, mo na mga sayop igsuon sa mga piti kay kaabtik mo dahatag og Bible study. Nga wala na panahon sa ilang pamilya. Mga igsuon, ang atong pamilya, ang atong mga higala, ato usab nga hatagan o dili nato kalimtan nga sila mao'y labing importante sa atong mga kinabuhi. Having people in your life that you can call family is priceless. Makabalo ka nga dunay usa ka tawo nga patalinghugan ang imong istorya bisag kapilan na nimo gibalik-balik.
Siguro nga ato yung asawa o ato yung bana. Maunay atong gikinahanglan igsoon. Please put butangig yun igsoon ang imong backpack o family relationship. Ikaw pat igsoon sa atong biyahe sa atong kinabuhi igsoon. Ayaw yung kalimti ang purpose. Mingon ka, pastor, ano sa ng purpose? Ang purpose igsoon, mauna ang ngano. Sa ako pang outline rin, gi-English ko maning outline. Purpose is our why. Nganong ni amang kaaning kalibutan karon. Okay? Ngano, that is our why. Muna'y purpose igsoon. Butangig yun igsoon ang imong biyahe nga doon na kay purpose. Otherwise, mga kaigsunan, ikaw nga nagpatalingho ka na. Kung ang imong purpose mo lang makakaugamay, makatulog gamay, makalipay-lipay gamay, if that is a purpose in your life, that will be a very empty purpose. Igsoon ang purpose yun, igsoon mo na gitawag nila gatong, mo na fuel na sa atong passion. Mo na sugnod igsoon sa atong gana. Mauna igsoon ang apil sa paghatag og hinungdan ngano kita nagkinabuhi. Mga kaigsunan, remember this. Mo na ako yung gibutangan tong family relationship kay ngano mo gud igsoon. Sometimes we get so busy that we forget why we are so busy. Pirti na to ka busy nga nakatlimuta nganong nag-busy man ta. Nganong nagsige man kag overtime, Brad? Naanan naman ko ani oy. Murag di naman mahimo og di ko ka overtime. Nakalimot siya igsoon nga ang iya yung katarungan na para makahatag siya sa panginahanglan sa iyang pamilya. Munang nag-overtime siya kay gusto siya makahatag sa panginahanglan sa iyang pamilya. And when he got so busy that he did not remember to spend time, nga nakalimot na siya igsuon sa paggasto og panahon kauban sa iyang pamilya. Nakalimot siya sa rason nganong nagbisi siya. Unsay tumong siya ang kinabuhi. Why are you here? And then mga kaigsunan, in relation to that kanang purpose igsuon, atong hinumduman, it should be outside ourselves. Ayaw sige tanaw nga ang purpose nga kita mabuhi, kita no. Ang greatest purpose is outside ourselves. Doon ako'y director sa una sa 1,000 missionary pa ko. Ingon siya na ko kay associate director ko dito. Ingon siya, pastor, maghuna-huna gani kag project. Kana yung project nga bigger than yourself. 50 po na dako kay kung natunan atong yang ingon. Project nga bigger than yourself. Ayun ang project nga gamay. Kay kung project gani nga bigger than yourself, then you get your purpose outside of yourself. Ikalima igsoon. Kapit na tamahuman. Butangi gyud ang atong bag o backpack sa atong biyahe ug panahon. There should be time for everything. Ngano man, time is limited. Once it is spent, it's gone forever. Igsuon, ayaw gyud patong-patong ang tanan. Di na ba yun nato mabalik ang panahon igsoon. So, let us always put time into our journey. Pareha na tag time igsoon, 24 hours a day. Ug kinitanan na puno ni sa responsibilidad o mga obligasyon. Mauna, kinahanglan ang atong oras igsoon, atong yung bantayan ng atong kinabuhi, dili kanunay nga mo hatag ta sa atong panahon to answer to the yeses that we make. Unsa na akong yeses that we make? Kana bitawng, yes sir, yes sir, yes. Hangyoon ka,
Brad, pwede ba kang makawali dito? Yes. Pwede ba kang makabible study dito? Yes. Wag yun, no? Sige, yun siyang yes, hangtod igsuon. Nalimtan niya ang priority sa kinabuhi. That is why, please, in your journey, always put time. Tangig yun ang panahon igsuon. Kay matod pa sa Ecclesiastes, there is a time for everything. Adunay panahon sa tanang butang. Adunay panahon sa pagkatao, adunay panahon sa pagkamatay, adunay panahon sa pagtanom, adunay panahon sa pag-ani, adunay panahon sa pagbukot, adunay panahon sa pagbungkag. Mga kaigsunan, in your journey, always put time. O ako lang hatagan igsuon og gamay kayo nga emphasis ni. Usay magud makomplicate yun ang time igsuon kung magsigitag yes. Matug pa sa usa nako ka amen akong nabasa by nature ang kining mga bana, kitang mga bana, Pastor Dong, kita ko nung mga bana, Brother Ruben, kita ko nung mga bana, by nature agriculturist yun ta. Kung unsa man nag-agriculturist, siging agri. Siging gitang agri sa atong asawa. By nature, agriculturista, mauni usay problema. Wa tay panahon tungod kay nagsigitag agri. Bisag asa ta danon, sigitag sugot, oh yes, that is why, learn to say no. Para mabantayan nimo ang imong time. Ikaunom. Amen. Ikaunom. Ibutang Diyos imong bag ka nang gitawag og learning. Unsam nang learning? Ang kinabuhi igsoon usa ka gasa. Busa atong responsibilidad igsoon nga makuha gyud nato ang tanan unsay sulod niya nga gasa. Life is a gift, so it is our responsibility to get the most out of the gift. And it is critical. Importante gyud kaayo nga kana nga gasa nga kinabuhi ato jayong makuha og unsa gayud ang nani na pinaagi sa kanunay nga pagtuon. Wow. Ayaw gyud ka kontento nga you know everything. Because when you start to say you know everything, that's the time yet that you don't know nothing. Ibutang yun na si mong bag. Learning. It should always be a learning experience. Ang kinabuhi kinalan, learning yun. Unsa gani ka na bitaw, butang. Naabitaw, nagbiyahe ko kausa na, nakaagi ko og detour. Naadi ay karsada nga naguba dito. Gibutangan sa mga engineer, kailang giayong karsada og detour. Filti na akong na-high blood ko kay pastilan, wakay yung ko ani kay detour. Imbis nga duol ra, gipaltuyok me. But you know what? Kadto nga detour mga kaigsunan, it was one of my most learning experience. Gipaagi mi ato mga dapit igsuon nga di gyud namo agian. That is why put in your bag. Kay wa man gud ta kabalo igsuon kung unsay mahitabo sa imong pagbiyahe. Always put there a learning experience. Unya, bisag pag-ablis Biblia, di na lang kay maminaw na lang. For some, mo na ingon nga, kuan man good pastor, mas ano ko pastor, mas sharp ang akong dunggan kaysa akong mata. Mo na nga, mas maayong maminaw kaysa mubasa. Okay na lang. Pero ang importante igsoon, nga doon na kita ibutang sa atong bag nga learning. Sa katapusan, I have 1 minute left. Butangi yun ang imong biyahe o siguro you guess it right. Unsa may katapusan, ikapito. Butangi yun ang imong bagahe o gugma. Put love in your journey. Nag-ingon yung kanunay, ibutang taaning kinabuhi aron paghigugma. Paghigugma sa matagusa, paghigugma sa atong mga gibuhat, paghigugma sa atong palibot, paghigugma sa Dios nga mao naglalang kanato ug mao ang naglalang sa langit ug sa yuta. Ang tinud-anay nga marka sa
the real mark of greatness is shown through love's actions of kindness, compassion, helpfulness, and caring. Learning how to love your place in the world helps create a positive, healthy attitude toward life. Butangin yung gugma. Unang niingon sa 1 Corinto 13, bisan makasulti ako sa nagkalain-lain nga pinulungan sa mga tao, ug sa mga anghel apan kun wala ako'y gugma, sa akong isigataw, sama lang ako sa agong nga saba o piyang-piyang nga nagtagingting. Ug bisan makasugilon ako sa pulong sa Dios, ug makasabot sa tanang tinagong mga kamaturan, ug sa tanang kahibalo, ug bisan mapabalhin ko ang bukid tungod sa akong dakong pagtuo, kun wala ako'y gugma, wala gayud ako'y kapuslanan. Igsoon, ako nagapanghinahon. Padayonon lang nato unta ang atong pagtuon, pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Kay ang tanang butang mga kaigsunan, ihatag o ipadayag ka nato sa Diyos kung kita magbaton sa gugma sa atong isikataw, sa gugma sa palibot nato, ug labaw sa tanan. Gugma alang sa Diyos. Ang Ginoo magpanalangin ka nato, mga igsoon. Amen. Thank you kayo, Pastor Alger, sa nindot kayo mensahe karon. Nindot kayo yung pagpamalandong mga kapaglaom, no? O ang atong mga viewers karon kontento makapaglaom sa espirituhanon nga pagkaon. Sa dili pa nato hatag kaniya ang pag-close pag-ampo ato sa hatag awit, ang awit nga ang title is He is the source of my strength. There is joy in living when you walk with the Lord, trusting Him for His unchanging love and care, holding on to His promise of brighter days. Soon He'll take us to that heavenly place. He's the source of my strength and the courage to stand. He's the light that brightens the way. He's the shelter through life's stormy sea. He's the anchor and fortress of my soul. Life has new meaning when you give it to the Lord, keeping all His commandments at whatever cost. Make His light to shine through the darkened life. What a blessing to bring home the lost. He's the source of my strength and the courage to stand. He's the light that brightens the way. He
is the shelter through life's stormy sea. He is the anchor and fortress of my soul. How can I thank my Lord Jesus for all the things He has done in my life? He lifted me from the bondage of sin. I will praise Him through all of my days. I will praise Him through all of my days. All of my days, I praise the Lord. Kaya ka Pastor Alger, ang pag-close sa pagkampo, Pastor. Magampo ta mga kaigsuonan. Daghang salamat o Dios sa imong gihatag kanamo nga higayon ining taknas kabuntagon. Sa pagpamalandong nining among biyahe nga gitawag og kinabuhi. Nga Ginoo kini Ginoo masangkapan sa among mga pagkinahanglan. Aron kami Ginoo maka hatag og maayo nga ilustrasyon dili lamang sa among tagsa-tagsa kakaugalingon apan alang kanila nga kauban namo nagbiyahe usab nining kinabuhi nga kami Ginoo makahimo sa pag-abot o pagkabot niya ng among destinasyon nga mao ang pakiguban kanimo sa imong gingharian. Ginoo bendisyon niya ang tanan karon kun asa man ang nagpatalinghog karon. Ginoo, ikaw nasayod sa tagsa-tagsa namo nga mga panginahanglan. Apan dili lang namo Ginoo pangayoon na ikaw mohatag sa among mga panginahanglan. Apan kami gamita Ginoo nga makatabang sa panginahanglan sa uban. Ginoo, pasayloa kami sa among mga sala. Salamat nga imo kaming giubanan ug nagsad ikaw nga dili mo biya o mutalikod kanamo. Sa ngalan ni Jesus nga mong manluwas. Amen. Amen. Thank you kay Pastor sa nindot kay mensahe karon. Kuya Ruben, Kuya Boning, panggawas kaliya. Was just a game for me to play on and on, a puzzle with 1,000 pieces gone, and every time I thought the picture fit, I found out I was wrong. My life was incomplete, 'cause Jesus had the pieces all along. Jesus, Jesus can do it all for you. He can do it all for you. He knows everything you need. He knows just what to do. Yes, He should have seen the way I was before I let Him through. If He did all this for me, I know that He can do it all for Jesus. He can do it all for you. He can do it all for you. He knows everything you need. He knows just what to do. Yes, He should have seen the way I was before I let Him through. If He did all this for me,